Broadcasting Company sa Pilipinas. Iisa lang ang radyo. Serving the Philippines. Radyo natin nationwide. EXL Makabuhay Plus, Health and Wellness for God's Glory. Inig mata sa buntag, mupangong may kasanag, sugaton ta ang paglao. Makabuhay nga adlaw na usab ka natong tanan mga amiga-amigo. Musta na ang mga buhay-buhay nato diha? Ay, okay kaayo. Kay niya na usab ang atong 10 minutos nga programang puno sa pagtulunan ug impormasyong panglawas kauban ng EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Kini si Ate Ging inyong makauban para sa EXL Makabuhay Health Trivia. By the way mga friends, sa mga gustong buhay at makulay ang life, ayaw kalimot sa pagtumar sa Makabuhay Plus Dietary Supplement. Usa ka tinuod nga herbal capsule, mirakulusong herbal capsule nga makatabang sa atong kalawasan aron kanunay himsog o mubatok sa mga klase-klaseng sakit o balatian. Ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement dunay mga klase-klaseng halamang gamot ug bitamina sama sa garlic plus, makabuhay, ashitaba, neem, guyabano, turmeric, moringa, vitamin C, sodium ascorbate, vitamin B1, B6, B12 ug uban pang mga sangkap nga herbal. O kini usa ka preventive, multi-herb, superfood, prebiotic, immune ug energy booster, detoxifier ug giila kining natural antibiotic ug anti-inflammatory, anti-tuberculosis, antiviral, cancer healer ug natural pain reliever ug uban pang mga benepisyong kaayuhan ang mahatag sa EXL Makabuhay Plus para sa atong panlawas. Dili gayon nato kalimtan kanunay ang pagtumar adlaw-adlaw sa ngadto sa duha ka kapsula sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Karon mga miga-migo, atong hisgutan ang bahin sa gulay nga alugbati ug unsa ang mahatag ani nga benepisyo alang sa atong kalawasan. Abi ninyo ang alugbati nga usahay inyo lang i-tsupera makahatag bayan ni siya og alibyo sa pipila nato ka mga gibati. Yan sa kaayo mo. Ang alugbati maoy fantastic source sa mga bitamina ug minerales sama sa calcium, zinc, magnesium ug iron. Ang leaf extract niini nagbaton og protina, fat, vitamin A, C, E, K, B9, folic acid, riboflavin, niacin ug thiamine. Dili lamang kini ang makuha nato gikan sa gulay nga alugbati. Mamahimo usab natong malikayan nga magka-anemia. Oh, yes! Sa atong pagbalik, hisgutan nato na dinhi sa atong programa kauban ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Excellent health, excellent life. EXL Makabuhay Plus. Danny B. Umpara Jr., 53 years old, Barangay Baguio, Davao City. Meron pong diabetes mellitus 2. Sabing lang doktor, puputulin talaga ang paa ko. Uminom ako ng EXL Makabuhay Plus capsule 3 beses, minsan pa nga 4. Nakita ko na mayroong kaibahan sa sugat ko. Gumaling na talaga siya 100%. Naghihikayat po sa iyo, subukan nyo uminom ng EXL Makabuhay Plus para gumaling din kayo na tulad sa akin. Ng sigla ang makulay mong buhay, punuin mo ng siyaha kasamang makabuhay. EXL Life and Herbs Nutraceutical. Makabuhay, masigana, malusog at makulay ang ating buhay. Ito ang buhay, pagpapalang lubos sa atin ng may kapal sa ating buhay. Halina't magmakabuhay. Sige padayon ta sa atong programa. Hatod ka nato sa EXL Makabuhay Herbal Capsule. Ready ka na bang masayod? Bueno, yara. Gitawag usab nga spinach ang alugbate diin ang mga dahon niini abunda sa iron ug makatabang aron nga malikay kita nga magka-anemia. Unsa maning anemia ug unsay timailhan o sintomas nga nakasinati na taniini? Ang anemia usa kini ka kondisyon diin kulang ang imong healthy red blood cells nga maoy mo supply og oxygen sa atong body tissue
issues kung doon gani kitay anemia buti pasabot ubos ang imong hemoglobin, mubati ka, kakapoy o kaluya. Daghang klase-klase sa anemia sama sa aplastic, iron deficiency, sickle cell, nga dunay tagsa-tagsa ka mga hinungdan. Mamahimong temporaryo lamang o long term nga masinati, mild o severe ang anemia. Ginusab sa mga eksperto nga ang anemia usa ka warning sign sa seryosong sakit. Ang taong nga anemic sagad mubati og pipila ka mga sintomas sa ini nga mao ang fatigue, pagkaluya, luspad o yellowish ang panit, irregular ang heartbeats, maglisod sa paginhawa, labad ang ulo, pagpanlipong, paghuot sa dughan, bugdaw ang mga kamot o tiil. Masinati usab nimo kini kung ang imong lawas kulang og red blood cells. Ang pagdugo mo resulta usab sa daling pag-ubos sa red blood cells. Timan-ing ang atong lawas dunay tulo ka klase sa blood cells. Ang white blood cells nga mobatok sa infection, platelets nga mutabang sa imong blood clot o ang red blood cells nga mohatag oxygen o hangin gikan sa atong baga ngadto sa bang parte sa lawas o carbon dioxide gikan sa lawas balik ngadto sa baga. Ang red blood cells dunay hemoglobin, usa ka iron-rich protein nga mohatag sa atong dugo og pula nga kolor. So aron nga mo-produce og hemoglobin og red blood cells ang atong lawas nang kinahanglan og iron, vitamin B12, folate ug ubang nutrients gikan sa tuang ginakaon. O giingon mga friends nga ang pag-consume og 100 grams sa preskong dahon sa alugbate makadugang sa 15% gikinahanglang iron nimo kada adlaw. Ug gawas niini dili na ka problema kay aduna na herbal capsule nga gihimo aron nga makatabang kanato nga malikayan ang anemia. Kini maong EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement nga dunay 17 ka active herbal ingredients nga giusa alang sa imong pagbaton og maayong panlawas. Labing maayo nga motumar kita og EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement as food supplement 1 to 2 capsules daily. Una mo kaon alang sa maayong panlawas ug hingpit nga kaayuhan gikan sa mga balatian o sakit. Alang sa mga adunay problema o kondisyon sa ilang lawas, mamahimong kutumar og duha ka kapsula kaduha sa usa ka adlaw. Una mo kaon sa buntag ug sa gabii. Ug mas epektibo kung ubanan usab nimo og healthy lifestyle ang pagtumar sa atong EXL Plus Herbal Capsule. Regular nga pag-ehersisyo, saktong tulog sa gabi, dunay healthy ug well-balanced diet ug stress-free life. Ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement makapabaskog sa panlawas, makapalami og tulog, makapagana og kaon, makahimsog, makaadtik, makahatag og taas nga kinabuhi og lawas nga layo sa balatian. EXL Makabuhay Capsule halal certified and FDA approved. Para sa mga dugang kasayuran ug ang inyong mga pangutana, pwedeng kontakon ang numerong 0907-968-0085 0907-968-0085. Ang EXL Makabuhay Herbal Capsule mapalit sa mga butika diha sa inyong dapit. Pahinumdum lamang nga una mo take ug bisan unsang food supplement, pakisusi una sa imong healthcare professionals. Alang sa tamba, gamit lamang sa kung unsa ang direksyon. Ang supplements mamahimong usa lamang kasuporta kung kulang ang dietary intake. Sa katapusan, kinahanglan nga aduna kitay hugot nga pagtuog pagsalig sa atong labang makagagahom, sanglit siya ang atong ultimate healer. Hinumdumi usab mga higala ang bulawanong pulong kinutlo gikan sa Juan Kapitulo 3 versikulo 16. Kay gihigugma gayud sa Dios ang kalibutan nga tungod di ana gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanang mosalig kaniya dili malaglag kundi may kinabuhing dayon. Hangtod sa sunod higayon usab mga higala, uban-uban gihapon ta kanunay aron maghisgot og mga kaayuhan para sa atong panglawas. Ako ang inyong Ate Ging dinhi sa atong programang 10 minutos nga puno sa pagtulunan o mga impormasyong panglawas. Kauban kanunay ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Buhay at makulay ang buhay sa Makabuhay Plus Dietary Supplement. Inig mata sa buntag, mupangong may kasanag, sugaton ta ang paglaom. Ayaw lang ka balaka, kay dunatay ayuda, kalagsik siguraduha. Sa panarbaho pang negosyo, kauban mo sa pag-asenso, makabuhay. Makabuhay, makahinsog, makabaskog, makabuhay, makagwapa, makagwapo,
makabuhay, makadasig, makaaptik, makabuhay.